Hi guys. So, nami sa probinsya niya kay nami couple nga Rilo ini sa akong wife nga gihatag sa Monique Jewels. Monique Jewels kani siya. Monique Jewels ina siya. So, me from Ma'am Rona May Quezon. Oh, salamat kay Ma'am Rona May Quezon. Thank you, ma'am. So, mao ni siya no. Kana nice kayo no. Pero naka-decide me duha nga among ihatag sa amo ang akong papa, among papa na papa na akong mama. So ako among ihatag niya. Nagdala mi og another couple nga Rilo. So mao ni siya. Mao ni among suoton balik. Asa mo manay. So mao ni siya. Mao niya iyahan na tapos ako ani. So mao ni among isuot niya kini among ihatag sa among papa o mama. So among tawagon guys no. Among papa among tawagon. Dili na sa sulod. Asa to butanganan? Hay butanganan dito na ra. So among ibutang, among tawagon sila si ate, among mama ug papa pero ate ug kuya akong tawag. So mo ni siya. Paboto na to guys. Tawag. Ate! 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 Tawag mo na. Kuya! Ano si ate? Kuya, naman yatag ni mo ninyo kuya. Hindi mo mukha sa load ulit sa saan mo kita mo guys? Padong na to sila sa load. Disipon ko guys. Ano ni siya? So mo ni siya no? Nice kayo no? Salamat kayo no? Once again no? Monique Jewels ni Ma'am Rona May Quezon. Thank you kay ma'am. Mapalit lang bago ma'am. Order lang bago. Diha sa inyong store. Oh yes, kini siya. So nice kayo no. Michael Kors. Pwede siya maprinda daw sa mga pinili. Printable ba tawag? Pondable. Pondable sa mao ni siya. Sa mao ni ang amo ang suoton niya. Ari si amas kuya. Ay, una na ako. Ayun dili. Ari amo nakimad na pag niya. Asa mas kuya? Kuya. Tawa ko sa kuya. Asa ba sa ate kaya? Namihatag ninyo. Box ra. Kadali ra. Te, Dari. ali kuya, kanang namihatag ninyo kini siya Michael Kors ni siya kuan Rilo ni siya nga kuan kanang pwede ni siya pero sa kuan ni siya kanang kini siya nga Rilo kini so mao ni siya sige lang so imo ni usa ay yung ate pero kung imo tanahon walay sulod so mao ni siya ang ihatag Ay. sa imuhan ni kuya. Parehan di sila. Couple man ni. Sa imuhan ni, tanggalan mo ulo. Daghang salamat sa inyong Salamat ya kanang kuan. ninyo i-adjust na. Basta ay ko. Sa aking mga paa, salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang tutumbas inyong pag-aruga. Ngayong kayo'y matanda na't nanghina, ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ay aalalayan at akay hindi. Pag-uulong ay pagdaan. Mamunan sa dala. Kaila ko na sa ate guys.
Sige mo tayo ito yan. Nadaan ko ano mo na ito. Pero nice. Na, Hindi imaan ko kasi. Okay na. Pero ay lang kayo basa ka ng lugay ko. Kailangan yun, kaya ko yun. Nakapatong plastic sa ilaw. O, naalit plastic ko. Pwede ito matanggal. That's all, guys. That's all. Thank you.